Okay, maayong hapon sa tanan. Glory to God. Praise the Lord, no? So, naana ta karon igsuon sa libro sa Numeros, no? Diri na ta sa Numeros. Okay, so, gikan sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, nanat sa Numbers, ikaupat, no? Nga libro sa balaang kasulatan, no? Kay Bisaya man ito ang gi-focus karon, no? So, salamat kay Igsoon nga naghihapon kadiha, no? Nya sugdan nato karon ang libro sa Numeros. Pero before ta magsugod, no, sa ato nang naandan mangayo sa jud tag pangamuyo sa Ginoo, magampo sa ta. Bisan sa makadiyot, no, arong tabangan tas Ginoo sa pagsabot sa iyang mga pulong. Dalaygon og mahimayaon namo nga Dios, salamat kay Lord nining kahigayunan, ngay na sa mga gihatag kanamo Lord karong adlaw. Ginoo, andam kami maminaw sa imong mga pulong. Andam kami Ginoo magpasakop kanimo Lord, Ginoo, abide kami Ginoo diha sa imong mga pulong, kay ingon imong pulong Ginoo nga kinahanglan kami mo abide kanimo aron kami mamunga og daghan Lord. Kay ikaw ang punuan ug kami ang mga sanga. Ug ang sanga Lord walay mahimo kung dili mi mokupot sa punuan. Ug Lord, so salamat kay Ginoo sa kahigayunan nga imo ming gitagaan o God o kanang kaluwasan, gitagaan mi nimong kinabuhi Lord nga walay katapusan. Og Lord, salamat nga nining adlaw, nining taknaa, Ginoo ikaw makigistorya kanamo pinagi sa imong mga pulong. Og Ginoo, akong ginaawhag ng imong balang espiritu o Dios, mamuhat sa mong matag usa ka kasing-kasing og huna-huna Lord nga ma-align mi Ginoo diha kanimo o God. So salamat Lord, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Lord, susiha ang mga kasing-kasing og huna-huna o kung namay mga sala Ginoo nga naadiha Lord sa mong sulod Ginoo nga nahimong babag Lord, in the name of Jesus o God, pasaylua kami sa mong mga sala, and Lord, hinlui kami pinaagi sa imong hamili nga dugo aron Ginoo ang imong pulong aduna gayoy lugar sa among kasing-kasing Lord nga among matipigan ang imong pulong ug amo kining mga maaplikar sa among matag adlaw nga pagkinabuhi. So salamat Lord. Og dalaygon ikaw sa walay katapusan. Holy Spirit, tagay kami kaalam nga langit nun karon. In Jesus' name, we welcome you, Lord. Amen and amen. Glory to God, no? Okay, so, kini siya nga chapter, no? Before pa ang chapter 1, na siya pasiuna. So, maayo nga itong basahon ang pasiuna para mabaloan nato ang tibuok libro sa Numeros. Diba? No? Okay, so akong basahon daan. So, niingon diri ang pasiuna. So, Numeros ang pasiuna. Okay. Ang basahon sa Numeros, naghisgot sa sugilanon sa mga Israelita sulod sa mga 40 ka tuig sukad sa ilang pagbiya sa bukid sa Sinai, hangtod nga miabot sila sa silangang bahin sa yuta nga gisaad sa Dios nga ihatag kanila. So, meaning, wala pa gyud sila wala pa sila naka-adto jud, no? So, hangtod nga miabot sila. So, diri sa Numeros, nagbiyahe pa jud ini sila hangtod maabot sila dito, no? Okay. Ang ngalan ni ining basahuna may kalabutan sa mahinungdanong bahin sa sugilanon nga mao ang pag-ihap sa mga Israelita nga gihimo ni Moises didto sa bukid sa Sinai sa wala pa sila mobiya niini. Okay, gihimo usab kini didto sa Moab, silangan sa Jordan, human mulabay ang mga 20 ka tuig sa tunga-tunga niining duha ka pag-ihap sa katawhan. Miadto ang Israelita sa Kades Barnea sa habagatang bahin sa Kanaan, apan gikan didto napakyas sila sa pagsulod sa yuta nga gisaad. Ano kaha? So ito na mabalaan sa mga sunod nga mga chapters, no? Okay, tapos ang daghang katuigan nga nagpabilin sila ni adtong dapita, miadto sila sa kayutaan sa silangan sa suba sa Jordan. Okay, usa ka pundok sa katawhan ang mipuyo didto ug ang uban milabang sa suba ngadto sa Kanaan. Okay, so ang basahon sa Numeros mao ang sugilanon sa usa ka katawhan nga sa kadaghan na luya og nahadlok taliwala sa kalisdanan og misukol sa Dios ug kang Moises nga maoy gipili sa Dios nga mangulo kanila. Sugilanon kini mahitungod sa
pagka matinud-anon sa Dios og sa makanunayon niyang pagtagad sa iyang katawhan bisan pa sa ilang kaluyahon og pagka masupilon og sa makanunayong pag-alagad ni Moises sa Dios ug sa iyang katawhan bisan pa kun dihay mga higayon nga nahutdan siyag pailog. So daghan silang mga story karon nga ato ang maagian sa libro sa Números. Okay. Mga nahisulat ni ining basahona. Okay, ang mga pagpangandam sa mga Israelita sa Sinai sa chapter 1 to chapter 9. Okay, ang unang pag-ihap sa katawhan sa chapter 1 to chapter 4. Nagkalain-laing mga balaod o mga lagda sa chapter 5 to chapter 8. Okay, ang ikaduhang kasaulugan sa pagsaylo sa chapter 9. Gikan sa bukid sa Sinai ngadto sa Moab chapter 10 to chapter 21. Mga hitabo dito sa Moab chapter 22 to 32. Okay, linangkob nga saysay sa panahon gikan sa Ehipto ngadto sa Moab chapter 33. And mga pahimangno sa wala pa mulabang sa Jordan, chapter 33 to 36. So, ang libro sa Números, chapter 1 to 36 chapter lang siya. Okay, so, sugdan na to ang chapter 1, karong adlaw, no? Okay, so, ang giingon dere, ang title sa chapter 1, ang unang pag-ihap sa katawhan, no? So, gipaihap na ang mga Israelita. Sukad sila pag silang pagsugod og kanang si Sinai paingon sa promised land, no, sa yuta nga gisaad sa Dios nga ihatag ngadto kanila. Okay, so verse 1 niingon. So Números chapter 1 verse 1. Okay, sa unang adlaw sa ikaduhang bulan sa ikaduhang tuig sukad ang mga Israelita migawas sa Ehipto, misulti ang Ginoo kang Moises didto sa kamingawan sa Sinai sulod sa tulda nga tagbuanan. Okay. Ang Ginoo miingon, ipha sa tinagsa ang tanang mga lalaki nga Israelita og ilista ang ilang mga ngalan sumala sa banay diin sila mahisakop. Okay, verse 3. Ang ilista mao kadtong nagpanuigon og 20 og pataas nga mahimong makaapil sa gubat. Ikaw og si Aaron maoy mag-ihap kanila. Verse 4, kinahanglan adunay usa ka tawo gikan sa matag banay sa Israel nga motabang kaninyo pag-ihap. Kay daghan naman sila, no? Okay, so verse 5 to 16. Mao kini ang mga pangulo sa ilang banay nga nangapili gikan sa kabanayan alang sa maong buhat. Kay sa banay ni Ruben, si Elisor nga anak ni si Dur, sa banay ni Simeon, si Selomuel nga anak ni Sorisaday. Sa banay ni Juda, si Nahason nga anak ni Aminadab, sa banay ni Isakar, si Nathaniel nga anak ni Soar. Sa banay ni Zabulon, si Eliab nga anak ni Helon. Kay sa mga anak ni Jose, sa banay ni Ephraim, si Elisama nga anak ni Amihud. O sa banay ni Manases, si Gamalil nga anak ni Pidasur. Sa banay ni Benjamin, si Abidan nga anak ni Gideon. Sa banay ni Dan, si Azir nga anak ni Amizadai. Sa banay ni Aser, si Pagiel nga anak ni Okran. Sa banay ni Gad, si Eliasaph nga anak ni Deuel. O sa banay ni Neftali, si Ahira nga anak ni Inam. Okay, verse 17, gidala ni Moises og ni Aaron kining mga tawhana ug sa unang adlaw sa ikaduhang bulan, gipatigom nila ang tanang Israelita. Gilista sila sumala sa ilang pamilya ug kagikan. Ang tanang gilista nagpanuigon gikan sa 20 og pataas. Verse 19, sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Busa giihap sila ni Moises dito sa kamingawan sa Sinai.
ang mga lalaki nga nagpanuigon og 20 og pataas nga mahimong makaapil sa gubat giihap sumala sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya sugod sa balay ni Ruben nga mao ang kamagulangan ni Jacob. Ang ilang gidaghanon mao ang mosunod. Sa banay ni Ruben 46,500, sa banay ni Simeon 59,300, sa banay ni Gad 45,650, sa banay ni Judah 74,600, sa banay ni Issachar 54,400, sa banay ni Zabulon 57,400, sa banay ni Ephraim 40,500, sa banay ni Manasseh 32,200, sa banay ni Benjamin 35,400, sa banay ni Dan 62,700, sa banay ni Aser 41,500, ug sa banay ni Neftali 53,400. Ang tanan niabot og 603,550 ka lalaki, no? Lalaki lang ilang giihap, 20 pataas ang edad. Okay, 47, ang mga Levita wala ilakip pag-ihap, no? Katong mga pari wala giihap og apil, no? 48, kay ang Ginoo miingon man kang Moises, ayaw ilakip pag-ihap ang banay ni Levi. Levi katong mga pari, no? Mag-serve sa tulda, no? Nga tagbuanan. Okay, 50, sila maoy tugyani sa pagbantay sa tulda nga gibutangan sa kasabutan ug sa mga kasangkapan niini ug sa tanan nga anaa sa tulda. Sila ang padad-a sa tulda ug sa tanang kasangkapan niini. Kinahanglang atimanon nila kini ug magkampo sila libot sa tulda. 51, kung dad-on na gani ang tulda, ang mga Levita maoy mohipos niini ug kun patindugon na kini ang mga Levita usab ang mopatindog niini. Kung adunay lain nga moduol niini gawas kanila, kinahanglang patyon ang maong tawo. Oh, stricto jud kayo ang ilang balaod sa una, no? So Levita lang, mga pari lang or katong nag-serve lang jud gi-assign nga maghimo niini maulay pwede mo himo, no? Kung na magtabang-tabang patyon, no? So kinahanglan maminaw gyud sila sa instruction sa Ginoo, no? Tumanon gyud. 52, busa kinahanglan nga magtulda ang mga Israelita sumala sa ilang pundok ug sa ilang bandila. Apan ang mga Levita anha magkampo libot sa tulda nga gibutangan sa kasabutan aron dili masuko ang Ginoo sa katawhan sa Israel. Kay ang mga Levita maoy magatiman sa tulda nga gibutangan sa kasabutan. Gibuhat kini sa katawhan sa Israel sumala sa tanan nga gisugo sa Ginoo kang Moises. Okay, so mao to siya ang chapter 1, no? So murag na pa man tay taas-taas nga time atong gamiton, no? So atong padayonon ang chapter 2. Okay, so mao kini ang chapter nga ang pagkahimutang sa mga banay dito sa kampo. So, ang pagkahimutang sa mga banay dito sa kampo. Okay, chapter 2 verse 1. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron, kinahanglan nga ang mga Israelita magkampo sumala sa ilang pundok ubos sa bandila sa ilang tagsa-tagsa kabanay. So, kailangan magtapok-tapok sila, no? Magkampo sila libot sa tulda nga tagbuanan. Okay, 3-9, sa dapit sa sidlakan, kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Judah, magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay. Okay, ubos sa ilang pangulo, ingon sa musunod nga hanay. Ang banay ni Judah, pinanguluhan ni Nahson, nga anak ni Aminadab, kauban sa 74,600 ka lalaki. Ang banay ni Issachar, na pinanguluhan ni Nathaniel, nga anak ni Zoar, kauban sa 54,400 ka lalaki, ug ang banay ni Zabulon pinanguluhan ni Eliab nga anak ni Helon, kauban sa 57,400 ka lalaki. Ang tanang lalaki niabot og 186,400
Okay, ang pundok ni Judah maoy maguna paglakaw. So naapod sila arrangement kung kinsay mauna, nya kinsay masunod, no? Okay, so padayonon nato. Verse 10 to 16, sa dapit sa habagatan kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Ruben magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo. Okay, ingon sa musunod nga hanay, ang banay ni Ruben pinanguluhan ni Elisur nga anak ni Sedeur kauban sa 46,500 kalalaki. Ang banay ni Simeon pinanguluhan ni Salamuel nga anak ni Surisadai kauban sa 59,300 ka lalaki. Okay. Ug ang banay ni Gad pinanguluhan ni Eliasaph nga anak ni Deuel kauban sa 45,650 kalalaki. Ang tanan miabot og 151,450. Okay, ang pundok ni Ruben maoy mosunod paglakaw. So gikan sa kay Judah, sunod si Ruben, no? Okay, so 17 unya mosunod ang tulda nga tagbuanan. Kinuyugan sa mga Levita nga anha sa taliwala sa mga kampo. Ingon sa ilang pagkampo, mauusab sa ilang pagpanglakaw. Ang matag usa anha gayud sa ilang dapit uban sa ilang bandila. 18 to 24 sa dapit sa kasadpan kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Ephraim magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo. Ingon sa musunod nga hanay, ang banay ni Ephraim pinanguluhan ni Eliasama nga anak ni Amihud kauban sa 40,500 ka lalaki. Ang banay ni Manases pinanguluhan ni Gamaliel nga anak ni Pedasur kauban sa 32,200 ka lalaki. Ug ang banay ni Benjamin pinanguluhan ni Abidan nga anak ni Gideon kauban sa 35,400. Ang tanang lalaki miabot og 108,100. Ang pundok ni Ephraim maoy ikatulong hutong nga mosunod sa paglakaw. Okay, 25 to 31 sa dapit sa amihanan kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Dan magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo. Ingon sa musunod nga hanay, ang banay ni Dan pinanguluhan ni Ahisir nga anak ni Amisadai kauban sa 62,700 kalalaki. Ang banay ni Aser pinanguluhan ni Pagiel nga anak ni Okran kauban sa 41,500 kalalaki. ug ang banay ni Neftali pinanguluhan ni Ahira nga anak ni Inan kauban sa 53,400 ka lalaki. Ang tanang lalaki miabot og 157,600. Ang pundok ni Dan maoy katapusang hutong nga mosunod sa paglakaw, no? Sila ang pinakalas, no? Mao kini 32 mao kini ang katawhan sa Israel sumala sa ilang tagsa kabanay. 603,550 kalalaki ang tanan. Ang mga Levita wala ilakip pag-ihap sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. 34 busa ang mga Israelita nagkampo ug nagpanaw sumala sa ilang mga bandila ug sa ilang panimalay sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Amen. Praise the Lord. So mao kadto ang chapter 2, no? So nahuman nato karong adlaw ang chapter 1 and chapter 2. So okay. Murag teka lang. Okay, so murag kana lamang usa karong adlaw no kay first book sa kanang kuan ba no? First chapters, no? First 2 chapters sa Numeros nga libro sa ikaupat nga libro. Okay. So salamat kay igsuon nga hantod karon naa gihapon ka. Dalaygon ang Dios. So kaning libro nga Numeros actually ang kasagaran nga Numeros no ang iyang title. So kasagaran nga atong madunggan ani puro gyud mga numero, no? Mga pag-ihap sa mga Israelita unya ang ilahang kanang ilahang ranking kinsay mauna, napoy number gyud, no? Specific gyud kayo ang Ginoo bisan sa mga numbers, no? Gibutang gyud diri sa Biblia. So bot pasabot igsuon nga
ikaw ug ako kuan jud kay sa Ginoo kanabang palangga sa Ginoo ba, no? Detalyado ang Ginoo. So bisan unsa ang kuan gitali, gisulat gyud no sa Ginoo. Gipasulat gyud sa Ginoo ang mga numbers diri, bot pasabot dili gyud talimtan sa Ginoo, no? Kay ingon pa ang pulang sa Ginoo nga nakasulat ta sa iyahang palad. Ikaw ug ako nakasulat na sa palad sa Ginoo. O wala si bisan kinsa nga makakuha kanato gikan siya mga kamot, no? Wala makakuha kanato kay siya nahigugma kanato. So glory to God, praise the Lord, no? So salamat kay igsoon, dalaygon ang Dios ug magkita na sab kita sa sunod higayon, dalaygon ang Dios. Salamat.